Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasadigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mainungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Gikan sa Agosto 24, giuswag na ngadto sa Oktubre 5 ang pagbukas sa klase sa mga pampublikong eskwelahan dinhi sa nasod. Kini ang gipahibaw ni Education Secretary Leonora Briones karon lang yung hapon. Gumikan niini makapangandam og maayo ang mga tunghaan alang sa ilang online classes. Ang dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico. Yes, Bob, Lan og Sil. Gikan sa original schedule nga August 24 gi-oktaba og mga unom ka semana ang opening sa classes karon ng Oktubre 5. Oktubre na lang unta ang klase. Kini ang sugyot nga unang mitumaw aron mahatagan og kahigayunan ang Department of Education nga makapangandam sa mga kabag-uhan nga iimplementar karon nga school year ug aron masiguro ang kaluwasan sa mga stakeholders. Ang maong suhestyon na tigayon gyud nga mao'y gianunsyo karong hapon sa DepEd Secretary. Oktubre 5 na ang school opening. Sa ilang habig sa DepEd Mandaue City, gipadayag ni Dr. Nympha Bongo, Schools Division Superintendent, mutuman ra sila sa unsa may kamanduan sa ilang mga labaw nga buhaton kabahin sa school opening. Apan gipadayag sa City Division, andam na unta sila nga maablihan ang klase karong petsa 24 ning buwana. Amidst this pandemic, education of our learners must continue. We in Mandaue City Division, with the support of our stakeholders, are doing all the preparation in order to realize our learning continuity plan. Sa Mandaue Division, matod sa superintendent, andam na ang tulo ka semana sa mga module sa mga estudyante. Sa kindergarten, preparado na ang tanan nga mga kits nga ilang ipanghatag, naglakip sa mga school supplies. Samtang gipahibaw sa information officer sa Mandaue DepEd na uli na ang kadaghanan sa mga eskwelahan nga gigamit isip isolation facility sa COVID. Upat na lang ang pabilin nga gigamit karon. Ang katong gigamit as isolation center, mga 99% nila is na-disinfect na. Although operations wala pa kay, we are still waiting for clearance gikan sa City Health Office nga ready na sila or pwede na sila magamit for educational purposes. Samtang kabahin ining school opening nga giuswag nato sa Oktubre 5 na hinabi sa GMA Regional TV karong hapon si DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez. Gibutyag hinunya nga ning mga orasan nagpadayon pa ang ilang virtual conference sa tanan nga mga regional directors sa DepEd kang DepEd Secretary Liling Briones. Gibahibaw ni Jimenez nga sa inisyal nga nasabutan doon ang laing mga petsa nga gipili unta pod sa mga regional directors nga mamahimong schedule sa opening sa klase gawas sa August 24, September 7, ingon man Oktubre 5 apan napilian sa DepEd nga
Oktubre 5 ang petsa aron mas taas-taasab ang oras aron makapangandam ang mga eskwelahan. Gipahibaw ni Jimenez Bab nga base usab sa abiso gikan sa DepEd sa ilang central office ang rason niining pag-uktaba, pag-uswag sa school opening tungod kini sa mga quarantine status nga padayon pa nga gipatuman sa lain-laing parte sa nasod, labi na sa MECQ nga status dito sa kauluhan o gikinahanglan nga ma-coordinate kining ma-quarantine status sa mga komunidad sa schedule sab sa opening sa classes. Gikatakda pa nga mo pagawas og dugang abiso ang DepEd, labi na ang DepEd 7 kabahin niining gianunsyo karong hapon nga school opening. Bob? Nick, forced to go ba ang mga private schools nga mo sunod mo sanong sad ining maong mandato gikan sa DepEd? Kaya understand, doon ay early report mo ikaw mas siguro nag-report ato so si FEMBA nga doon ay mga private school nga niadto pang June na nagklase na, especially sa mga areas nga wa kayo hulga sa COVID-19, Nico. That's right, Bob. Doon na mga private schools nga nagpadayon na karon ang ilang klase. Depende man kuno, Bob, sa discretion nining kadagkuan sa mga private schools kung mupadayon na sila, mubukas na sila sa ilang schedule. Ang giklaro lang sa DepEd, katong October 5 schedule, mao kadto alang sa atong mga public schools dinhi sa tibuok nasod. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report. Pagkapriso o multa kini nagpaabot sa mga quarantine violators sa Dakbayan, Sugbo sugod karong Domingo, Agosto 16. Pinasubay kini sa naumol nga ordinansa sa syudad nga nagpahamtang og bugat nga silot sa mga tao nga padayong milapas sa lagda bisan pa man sa hugot nga pagpaningkamot pagsumpo sa coronavirus o COVID-19. Ani ang report. Dinhi sa Plaza Independencia, gidala ang mga violators sa quarantine protocol sa Dakbayan, Sugbo. Usa kanila si Mr. Ardinia, usa ka senior citizen, kinsa nadakpan sa mga otoridad human migawas sa ilang Pinoy-anan aron mokuha kuno og kwarta nga gipadala kaniya nga ipalit og bugas. Busa hilabihan ang iyang kahiubos kay bisan og naa siya quarantine pass, gidala man siya gihapon. Apan nasuta nga ang code sa QPass ni Ardinia wa di ay mahaom karong adlaw. Karon nadakpan ko, ako nakakuha. Wa ko'y konsumo. Di ba? Mao na akong hinahingi ubos inani ba di ay. So karon kung panalitan, mangayo ko karon sa mga tao, muhatag sa ako 2,000. Samtang, gikarakdang sugda na sa pagpatuman ang mas bugat nga silot sa mga quarantine violators karong Domingo. Ang first offense, pahamtangan og dili moubos sa 1,500 pesos ang multa ug pagkabilanggo nga 30 ka adlaw. Ang second offense, 3,500 ug 30 ka adlaw usab nga pagkabilanggo. Ug ang third offense, 5,000 ug 30 ka adlaw nga pagkabilanggo. Karong umabot nga adlawng Domingo, mao na gid ang panghingpit nga pagpatuman sa City Ordinance number 2566, no? Pagdili sa mga tawo nga mogawas nga way quarantine pass, way face mask, dili mo observe og social distancing. Ang posible ini dakpo na gid sila o niya mapasakaan og kaso sa kalapasan sa City Ordinance number 2556. Sumani Konsehal Dave Tumulak nga ang mga sakop sa probe ug ang kapulisan ang gitahasan nga mosikop sa mga manapason sa balaod. Tinguha sa Dakbayan nga madisiplina ang mga tao nga mobaliwa sa lagda kay gaan raman ang silot. Nang hinaot ang opisyal nga sa pagpahamtang sa bugat nga silot, mutagam na gyud ang mga tao. Gituyo ni sa gobyerno aron sa ingon nga dili gid angay makumpiyansa ang mga tao bisan pag dios-os na ang COVID cases sa atong Dakbayan apan ato gihapon ipatuman ang quarantine protocol, ang mga health protocols para ma-sustain nato nga magkaanam na gid kawa ang COVID-19. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Dugang 8 ka mga kaso sa nagpositibo sa COVID-19 natala sa Dakbayan sa Talisay. 5 hinuon ang nadugang sa mga recoveries nga natala. Si Chilo Valiana sa report. Sa social media post sa Talisay City PIO, gipahibaw ang dugang 8 ka mga nagpositibo sa COVID-19. 3 sa nagpositibo nagagikan sa Barangay Lawaan 3, 2 gikan sa Barangay Dumlog, ug tagsa ka mga kaso gikan sa mga barangay San Isidro, Lagtang ug Mohon.
wa hinuon ipahibaw kung taga-asa ang 5 nga nagpositibo apan naka-recover na. Sa 8 ka mga nagpositive, 10 bata ang 8 anyos nga patient 743 nga dunay close contact sa laing nagpositive sa COVID-19. Sa nagpositibo, usa ang babaeng 57 anyos nga patient 742 nga adunay naka-close contact. Babaeng 27 anyos nga adunay exposure sa nagpositibo nataptan usab. Hinuon gipasabot ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga ni menos na kaayo ang takod-takod pinaagi sa community transmission. Sagad sa bag-ong mga kaso natakdan tungod kay close contact sila sa nagpositibo na nga mga pasyente. Wala na kaayo ta Bert, wala na kaya na siya. Mostly kanabit ang mga families nga na ini positive isa, na ay mo positive sunod ana. Samtang sa COVID-19 case bulletin sa Department of Health, sukad alas 5 kagahapon sa hapon, adunay 72 ka mga active cases ang Talisay City. Natala usab ang dugang 3 ka mga kaso. Nagpabilin nga 83 ang talaan sa DOH sa mga namatay. Samtang moabot na sa 810 ang confirmed cases sa COVID-19. Hinoon gipugngan pa ni Mayor Samsam Gulyas ang pagpagawa sa updated nga talaan sa mga namatay hangtod nga masud kini sa COVID-19 case bulletin sa DOH 7. As I said again, while we have 52 active cases, we remain vigilant in what we have to do to keep this in check. Uban ni Renante Quiñones, Chel Valiena, Balitang Bisdak. Subli nang mibukas ang Lapu-Lapu City Prosecutor's Office. Human kinigi pa ubo sa 14 ka adlaw nga lockdown, dihang nagpositibo ang usa sa ilang mga kawani. Sa gipahigayong swab test sa mga staff, laing 2 usab ang nagpositibo apan pulo sila asymptomatic ug naka-recover na. Karong Lunes, subli na silang mubalik og trabaho, human mahatagi og certification gikan sa City Health Office. Ug isip kabahin sa health protocols nga gipatuman, 50% lang sa mga staff sa City Prosecutor's Office ang gipa-report sa opisina, samtang ang uban misubay sa work from home scheme. Og mga adlaw, Agosto 15, unsa kaha ang mamahimong quarantine status sa Dakbayan Sugbo gikan sa kasamtangan karong General Community Quarantine. Andam na baka ang Cebu City Government nga mas luagan ang GCQ status ug himuon na lang MGCQ? Sayra na to, pinagi nining maong report. Si Chona Bender, mulupyo sa Dakbayan Sugbo, mipidayag nga mas maayong magpabilin sa GCQ ang syudad tungod sa iyang kahadlok nga mobalik og burot ang kaso sa COVID kung mag-MGCQ na. CQ lang gyapon, aron makuha lang gyapon ng mga tao ba, di na sila mo pasagad og lakaw na ba kay kung MGCQ gani, ang mga tao mura malag patungin nga lagawas good. Samtang nausay nangandoy nga mas muluag pa ang status aron makapanginabuhi na sila og tarong. Mahuman ng kuan ba? Wala panginabuhi tarong. Sumali Konsehal Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementer sa IETF, nga makita ang pag-ubos sa kaso sa COVID sa Dakbayan. Apan, gipabura nila ang gustong mahitabo ni Mayor Edgardo Labella nga ipabiling GCQ ang Cebu City. Ang stand gid sa Mayor together with the police, si General Ferro, if our data situation will warrant for a downgrade, we would still insist that the way we run things should be GCQ. Giklaro hinoon sa IATF official nga magdepende ang tanan nga desisyon sa National IETF sa mamahimong quarantine status sa Dakbayan sa Sugbo. Ang business group, they are now insisting we should do it gradually, no? Kingalan hinahinayon nato because they are also trying to make it safe for them. Dugang ni Garganera, kinahanglang magtinabangay ang tanan aron dili na mobalik og saka ang kaso sa COVID-19 ug makahawas na kita sa krisis. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ipakatap na sa sunod semana ang mga bag-ong contact tracers sa Mandawi City. Subay kini sa mas palapdan nga contact tracing policy sa syudad. Ang report ni Nico Serino.
Natapos na ang training ug orientation sa mga contact tracers sa Dakbayan sa Mandawi. Gigrupo-grupo sila sa managlahi nga batch nga gilangkuban sa mga newly hired ug mga barangay-based contact tracers. Ang syudad dunay 37 ka mga bag-o nga city-funded tracers, isip puno sa gidaghanon sa mga taga-barangay ug inabagan sab sa kapulisan. Matud sa hepe sa tracing team, i-deploy ang mga bag-ong tracers sa 27 ka mga barangay sa Dakbayan. They will be supervising the barangay contact tracers. They will gather the data from the barangay contact tracers and submit it to CTOC. Pasabot ni Entice, importante kaayo ang contact tracing strategy aron mapugnan ang pagkatap sa COVID-19. Mihatag siya og sanglitanan sa usa ka kaso kaniadto sa syudad nga kun wala pa matrace, mas daghan gyud ang nataptan sa sakit. Usa ka positibo nga pasyente mitambong og party kun diin moabot sa 15 ka mga tawo nga naka-close contact niya ang natakdan gayud. They had a birthday party last May 28 and that was based on the contact tracing. We immediately went to them, the contacts, isolate them at the barangay isolation unit, test them, and out of the 14 we managed to capture 12. And out of the 12, we managed to capture 3 second-generation contacts. Bisan ni gamay ang inadlaw-adlaw nga kaso sa Mandawi, matod sa mga opisyal, di gihapon ang ayan nga mukumpiyansa. Kagahapon dugang 19 ka mga kaso ang natala sa Mandawi City. 514 karon ang active cases ug 1,410 ang naka-recover na. 82 ang natala nga namatay. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa sa labing apektado sa pandemic ang mga nanginabuhi ubos sa tourism industry. Atong sayran ang istorya sa pagbangon sa usa ka kanhi Belman sa usa ka dakong beach resort sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ni Luan Merondina. Sulod sa 8 ka tuig nang nagtrabaho, isip Belman og airport representative ang 28 anyos nga si Jude Brian Tan. Ning mga tuiga, lagsik ang industriya sa turismo, partikular na sa Sugbo. Apan dihang gipatuman ang enhanced community quarantine niadtong Marso 15 lukop nasod, ang turismo ang usa sa labing unang naapektuhan. Since pag-pandemic kitong March, wala na tarong nga schedule bitaw. Itungod sa less na ang tourism. So ang amo kay gi-skeletal lang schedule. Mato di Jude, naapektuhan gayud ang income sa ilang pamilya. Ilabi na kay pareho silang nagtrabaho sa hotel sa iyang asawa ug may upat sila ka mga anak. So ang among monthly nga mga daily needs di siya makuha. So munang lisod mo nang nag-decide ko nga magnegosyo ginagmay na kay business partner. Niadtong Hulyo 17, nahukman niyang mo-resign na lang sa trabaho ug mo-focus sa pagbaligya og chorizo online. Niadtong 2017 pa nila kini gisugdan siyang higala, apan karon lang siya nakahatag og igong panahon aron kini mapalambo. Sa akong pagsabot mo ma'am, bulay ning dato sa sipan ra bahog 8 hours. Mo ginang nasang mindset gud. So munang as long as na business ginagmay, at least ginagmay pero kanunay masad. Sa pagkakaroon, siya ang in charge sa production sa ilang chorizo nga gipasigarbo niyang lamian kay family recipe man. Matod ni Lapu-Lapu City Tourism Officer Ed Mendez, nakig-alayon sila karon sa usa ka BPO. Alang niadto mga hotel staff nga apektado sa skeletal workforce nga gipatuman og sa temporary layoff aron sila mahatagan og trabaho. This is also advantage for the hotel industry kay ug motarbaho sila sa BPO industry manggod kanang English man, native English speaking. So ma-improve po ng ilang com skills. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa kinatibukan nga kaso sa mga nataptan sa COVID-19 virus sa tibuok kalibutan, 30% lang niini ang aktibo kay kapin sa 60% ang naayo na. Sa Pilipinas, dulan sa 50% sa kinatibuk ang kaso ang recoveries. Ani ang report ni Femery Dumapo.
Pahinumdum sa Departamento sa Panlawas nga isipong bisan asa og si bisan kinsa ana ang coronavirus. Kinaron kanunay ang pagmatngon ug pagsunod sa health protocols. Sa data kagadayang udto worldwide, 20.9 milyon na ang kaso sa COVID-19. Hinon 30% na lang niini ang aktibo kay dul-an na sa 13 milyon ang mga naayo. Apan isa ka usab ang ihap sa mga namatay. Sa Pilipinas, dugang 4,000 ang kaso kagahapon, nga niabot na sa kapin 147,000 ang nasakit sa COVID. Kapin sa 74,000 ang aktibo, kay naayo naman ang kapin sa 70,000. Sa tunga-tungang Kabisayan, nadugangan og 106 ka kaso kagahapon. Aduna nay total nga 17,622. Apan 4,000 na lang niini ang padayong nagpaalim, kay nagnegatibo na ang kapin sa 12,000. Sa probinsya sa Sugbo, dulaan sa 3,000 ang gipaybaw nga negatibo na sa COVID-19. 91 sa 116 nga kaso sa Negros Oriental naka-recover na. Naayo na usab ang 64 sa 113 nga kaso sa Bohol. Adunay gihapon tulo ang probinsya sa Siquijor. Sa Cebu City, sa kapinoy 9,000 nga kaso nga nasakit sa COVID, kapinusab sa 7,000 ang nangaayo na. Negatibo na usab ang kapin sa 1,000 ka kaso sa kapin 2,000 nga nasakit sa Mandaue City. Ang Lapu-Lapu City nitala og 1,200 nga recovered cases. Sa mga natalang kapin sa 1,400 COVID cases sa Eastern Visayas, 487 na lang ang aktibo. Unom ang mga namatay. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duha ka mga establishment ang gilockdown sa Dakbayan, Sugbo tungod kay dunay mga tawo nga nagpositibo sa COVID-19. Una, ang usa ka hotel nga diin nagpapuyo og mga nagpositibo sa maong virus nga way pagtugot sa IATF. Nabutang sa peligro ang ubang mga guests o mga kawani, busa gipaubo silang tanan sa swab test o gipaabot pa ang resulta nini. Samtang laing establishment ang gilockdown usab kay nagpositibo usab ang mga kawani sa COVID-19 virus. Sumapan ni Konsel Joel Garganera, ang deputy implementer sa IATF, nga nahibaw-an kini pinagi sa contact tracing nga ilang gihimo. Tagduma sa usa sa mga dakong mall sa Dakbayan sa Talisay nakadawat na og kamanduan gikan sa Department of Labor and Employment sa pagpaggamit na og mga face shields sa ilang mga kawani. Si Chelo Valiena sa report. Nagkalain-laing matang sa face shields ang gibaligya karon sa usa ka dakong mall sa Dakbayan sa Talisay. Labing menos ni ini tag 50 pesos. Ang ligon nga klase sa face shield mo kantidad og kapin sa 500 pesos. Apan matud sa tagduma sa mall, libuan nga mga face shields ang nahalin kagahapon lang adlaw. Gawa sa face shield nga halinon kaayo, halinon usab ang face mask nga washable o disposable. Usa sa namalit si Angelica Tanya, taga Barangay Campo 4. Required na gid siya nga magsuot og face shield para paglikay sa nga virus. Sa kamanduan sa Department of Labor and Employment, gimanduan na ang tanang mga establishments nga gawa sa pagsulob og face mask sa ilang mga kawani, pasulubon usab sila og face shield. Hinoon hapit-hapit tanan nga mga nangumpra sa supermarket sa mall, nagsulob naman og face shield. Samtang si Mayor Samsam Gulyas mi pahibaw nga usa unya kini sa ilang i-monitor. Wa pa usay desisyon ang mayor kung himuon kining rekwisito sa mga kawani o sa mga tawo nga musud sa City Hall ang pagsulob og face shield. Then we will comply like we have always had when it comes to when it comes to the national direction of what we have to do during this pandemic. Uban ni Renante Quiñones, Chel Valiena, Balitang Bisdak. Ani ay Sugboanon nga game designer o programmer nga nakamugna og online game nga gitawag og In the Name of Pandemia. Gawas nga malingaw ka sa maong online game, mas masabtan usab nimo ang COVID-19 ug ang tukma nimong buhaton paglikay sa maong sakit ug pagpugong sa pagkatap niini. Kini ang report ni Famary Dumabo. Ang duha ka semana pa lang nga online game ni sikat na sa gawas sa nasod. Nari naguna kini sa usa ka Newgrounds portal ang online game nga In the Time of Pandemia. Bugna kini sa usa ka Sugboanong game designer ug programmer nga si Kale Santia.
Gitugan ni Santia sa GMA Regional TV Balitang Bisdak nga isip usa ka kanhi medical student o concerned citizen tingwa diya nga makatabang ning panahon sa pandemya. Everyone wants to contribute, to use what you know. Tapos ako, I dropped out of medical school to become a game developer. So na medyo guilt ba nga wala kay matabang. Koster na, Seraph Koster is a very well-known game designer, legendary. He was saying basically na there are so many simulations online, basically graphs or interactive graphs, but there are really no truly interactive simulations. Mas masabtan og bakaton ka sa pag-manage bato COVID og pagtabang sa laing tao, pinagi sa maong dula. Naglakip kini sa angay nga mga health protocols, kami danon sa testing. Kinsa ang kinahanglang dadon na sa tambalan ug ang i-isolate. Diha sa maong dula, aduna kini tugba nga gastuhanan ug kun ma-mismanage nimo, daghan gyud ang matakdan ug adunay mamatay. Sa paghimo sa game, adunay game mathematical epidemiologist, award-winning visual artist, doctor ug mga IT expert nga nagtabang sa likod niini. But also sa side sa game developers, we are also human beings na we feel psychological stress and so on. Kaning Jamdemic 2020 is one way. You can say self-therapy. Na you use your art, to transform something traumatic into something that's useful. It's important also to educate or to talk to the youth about COVID-19 in a language, in a medium that they can understand, that they Panghinaot ni Santia nga laki pa mga Pilipinong online gamers makabenepisyo niini. Labi na nga libre kini alang sa tanan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa COVID pandemic, bakasi sa Dinagat Festival sa lungsod sa Cordova, ipaagi na lang sa virtual presentation. Si Luan Mirondina sa report. May mga banderitas na nga gidayan-dayan sa Senior San Roque Church, Timaan sa pagpangandam sa kapistahan niini karong Domingo, Agosto 16. Aron mahatagan og kahigayunan ang mga deboto nga makapangamuyo ngadto kang Senior San Roque, buksan ang simbahan ngadto sa bisan dili mga taga Cordova apan limitahan ang gidaghanon sa mga tawo nga musud og gawas sa simbahan. Challenge kayo ni siya sa among akaron kay daghan man gyud mo arigod. Okay naman mo ato sila sa church pero dili na sila mo suroy-suroy pa sa lain pa. Matod ni Cordova Mayor Techi Sitoichu, sugdan ang kasaulugan sa usa ka high mass. Human sa misa, isunod dayon ang halad sayaw at ubangan sa simbahan. Apan aron masiguro nga mapatuman ang social distancing, 20 lang ka mga tawo ang mosayaw, lakip na si Mayor Techi ug ang Kora Paroko. Sa tag sa usab ka barangay, muhalad sila og kaugalingong sayaw apan limitado lang usab sa tag 20 ka mga dancers ug walay tugutang audience. Huwag tango na usab ang paggamit og mga props. Hinuon ang mga tawo nga anaa sa ilang mga panimay, mamahimo gihapong makasaksi sa halad sayaw matag barangay. Pinaagi sa social media page sa ilang lungsod. Dili na kini contest sama sa nakalabay mga tuig. Apan may mga barangay nga mapiling best in social distancing ug best in COVID-19 mitigating measures. Gipasabot sa mayor nga ang pagsayaw agi ug paghalad ngadto sa ilang patron nga naila usab nga patron saint of illness. We are really asking for miracle. So mo ni siya ang amo siyang gihalaran. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Posibleng sa sunod semana na mapudapod ang financial assistance alang sa mga senior citizens o sa persons with disability. Si Chelo Valiana sa report. Gipahibaw ni Edgar Mabunay, Talisay City Budget Officer, nga naandam na sa ilang buhatan ang 80 milyones pesos nga financial assistance alang sa mga senior citizen. Ilang gipakita ang nagtipon og nga payroll gikan sa 22 ka barangay nga mo'y basihan sa ilang pag-apod-apod sa 3,000 pesos nga financial assistance alang sa unang unom ka buwan. Ang barangay ang treasurer kay banded man sana sila, gideputize sila sa city treasurer to distribute
One I say, pamaagi din na. Samtang gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga ang Memorandum of Agreement nga gipirmahan uban sa mga barangay kapitan naglatid nga ipaagi sa kabarangayan ang pag-apod-apod sa financial assistance. Paagi kini aron malikayan nga mugawas pa ang mga senior ug PWD sa ilang tagsa-tagsa kapinuyanan. Ngalipay niini ang Federation President sa Association of Barangay Councils sa Dakbayan sa Talisay. May hangyo lang si Konsehal Josefina Consial, Federation President sa ABC, ngadto sa mayor nga ubanan sila og mga pulis atol sa ilang pag-apod-apod sa cash assistance. And we had a MOA with them na sila na mo distribute ni ani. So as far as the date they distribute, we're still talking with our DOs kung when. So nga mo na lang siguro aning buhaton. Kuha na lang yun ka ng face shield na lang yun. Maunay amo. Gloves, sanitizer. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Gipatuman na sa probinsya sa Sugbo ang paggamit sa WeTrace mobile application isip travel pass sa mga taga-lalawigan sa Sugbo nga manarbaho dinhi sa Cebu City. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Subay sa Executive Order Number 20-C nga giluwatan ni Cebu Governor Gwen Garcia. Gimanduan ang mga empleyado nga nagpuyo sa lalawigan sa Sugbo nga motrabaho sa dakbayan sa Sugbo sa pagrehistro sa WeTrace.ph. Mao kini ang magsilbing worker pass gikan sa lokal nga kagamhanan. It was clear in the governor's pronouncement na with no WeTrace have no entry into the province. Giklaro sa Kapitolyo nga naa sa matag lokal nga kagamhanan diin gikan ang usa ka mamumuo ang pag-approve o pag-deny. Aduna sila ilang LGU portal. Sa ikaduha na karon nga adlaw sa pagpatuman sagad sa mga LGU ni angkod nga libuan na ang ilang mga naaprubahan. Sama na lang sa lungsod sa Konsolasyon sa gipada nga text message ni Mayor Johannes Aligado sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kapin na sa 3,000 ang naprubahan ug kapin usab sa 3,000 ang gidinay tungod sa repeated application. Apan aduna sa ubang lungsod nga wa pa kasugod sa pag-process sa registration sama na lang sa lungsod sa Oslob. They're gonna inquire kay nga daw pending pa ang application. It's been 2 to 3 days na wag ako na-approve ang application mo to nga amos lang ginan nga ang approval manggod ana is based sa portal nga ihatag sa Cebu Governor's Office nato, and then we are still waiting until now. Sa pagparehistro, gikinahanglan ng company ID, worker certificate, updated nga medical certificate ug ID picture. Alang sa mga Y-Android phones, gibasuhan sila nga mudangop sa munisipyo City Hall aron mahatagan sila og workers pass. Uban ni Rod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nagisayod sa mga dagko ug nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso and happy weekend.